sa tanan. So musuway tagbalik og vlog. Pero karon magbisaya na lang ko kay kaapoy kay English eh. English na may permi diri. Tagalog sa balaywa. Pero sa gawas English. Unya karon naka-decision ko vlog og balik kay encourage ko sa akong amigo na si Narel, akong dakilang classmate, amigo, boardmate sa college pa. Nasa siya, shout out kay Narel. Nasa siya iyahang channel, Narel TV, Dubai based na siya. Kung inyong tanawon yung channel, na-link sa description. Mga virtual tour ang iyahang main content sa Dubai. So ganahan mo makita Dubai virtually kung nagplano mo adto or maglisod mo adto but ganahan mo makita. Check lang iyang channel. Nindot kaya ang mga walking tour. Makita mo maramog naasad dito. Anyway, wala jud kay content pero hatag lang ko gamay background. So nurse ta, naata sa London nagtrabaho. Nakaari ko diri 2016. Unya kailan ba ka to? 4 years na. Mag 5. Minyo na sa ta. Natay asawa taga Quezon Province. So, Tagalog siya. Mapaligya. Pero ato na siyang tudloan ng Bisaya. So, may akong i-content karon. Siguro, sa katuig na ni Agi na naka-mortgage may balay. Mortgage dahil is mura o house loan. So, money. Di kayo dako na balay. Gamay siya. But sakto ra sad namo. Napay clutter no kay winter pa man. February pa daron. Ay, January. End of January pa February na akong bike dira. Sina. Karon ang pinakagikabisihan gyud nako is kaning garden. Kaning garden pag abot na mo lasang gipasagdan daw ni og 12 ka tuig. Makita ninyo sa picture ako i-flash sa screen. So, kaning pavement nagbayad lang niya kay medyo kaya man unta siguro pero para save na lang pud sa kanang kakapoy nagbayad niya pero the rest DIY na mutuyok taon niya. Dire by the way kaning balay pod gi DIY ni namo kaming do asawa so pintal hinlo na yung mga gipang-ayo DIY. So karon nagsugod kog seedling siya talong na yung palaya diha kani suway-suway lang ni ginger luya na spinach diha sa isa kani mga kamatis okra kani na storsum o petunia so mga hanging siya doon na ibutang sa hanging basket. I-update lang ta mo sa summer ug okay na kayo na siya. Magawas ta. Mag-ilis lang ko karyo kay medyo tugnaw. 0 to 2 ata karon. Okay, tapad sa tag train track pero di gid yung duol kayo. Nara dito, makadungog din ron. Pero sa sulod kay double glaze man ang double glaze man ang mga pultahan ng bintana di kayo madungog no. So mo ni kana na siya ako na sa nag-assemble na kay wala na storage dito sa sulod. So na diha ato mga tools ug ana pod ang bike nga medyo gubot pa kay sige patag pahilo na natay gamay greenhouse dere ari pud ta mag-seedling or katong seedling sa sulod ana nato ibalhin o medyo init-init na siya kanni ang gibuhat ra gyud sa among gikontrata is ang pavement lang or outdoor tiles pavement may tawagan na diri kana gibutangan na lang namog mga stones sa kilid no arita diri so man na siya kanang mga plant boxes ako na nagtrabaho ana
nya kanang mga daang tanom na. So ang plano kaning isig ka kilid, mga ornamental lang na siya. Pero diri sa tumoy anhin nato ibutang atong mga panakot or utanon, vegetable patch. Kanya dinhi slope ni siya sa una, padulong diri sa stream na may stream ning likod sa mga padung sa sapa. Nahuga pa kayo pero padung na to diya, kahinlo lang ako ani. So ang gibuhat nako ang mga daang pavement atong gi-recycle, no, gihimong steps nya in between vegetable patch na siya. So ani ko magbutang og talong, beans, baka corn, sweet corn, diri ang okra ug uban pa. So naikawayan diri kanina stream hinlo raman sad, gikan man daw ni og gamayng sapa pod sa taas. Plano kong hinloan pag yun niya, siguro i-landscape na lang o unsa i-designan na ido kakahoy din hino. Magbutang sa tag mga bird houses o bird feeder pohon kay murag daghag langgam diri, usahay gani mo duol sa samtang sikog DIY. Dinhi tamnan gyapon ni nato unsa kaya akong tanaw man ni mabot ni summer pohon makita ni ninyo. Muna siya. So mo ni mga balay, tawag ani semi-detached. So na sa usa ka building duha ka balay mo ni amo ano nya nami silingan, mga puti among mga silingan diri. Pito ra ni ka balay diri. Pito. So na ay nagrent na mga Spaniel siguro to diya or Latin American. Nya ang uban mga puti na. So mo sa karon sulod ta kay ulan-ulan niya tugnaw. Dapat kani siya mga recycled wood na siya na plant boxes. Kani di ay pod ang base ani nga ko ang shed ako na nagbuhat ana kay medyo mahal pa trabaho diri. Kani ang gipatrabaho na mo pero kato ako na video ako insert. Ako ra po nang DIY. Nade po diri ang garage. Ay nami parking diri. So ay mo sakyanan ron. Nay kasya ang tulo ka sakyanan. So swerte sad na pagkapalitan na property, no. I mean pagka mortgage. So pasalamat sa Ginoo ani. Okay. Mo sa to content karon kay medyo tugnaw diri sa gawas. Ulan-ulan na sad. So ay kalimot ang nag-encourage na ko ani na padayon og vlog si Narel. Check yang channel Narel TV. Dubai based na siya. Okay, mo sa to. Salamat sa mong tan-aw. Sunod na pod.